Maayong adlaw mga higala. Kumusta mo? Karong adlaw atong hisgutan ng usa ka nindot ug importante kaayo nga topiko, ang bautismo sa Biblia. Unsa man di ay ang bautismo? Nganong importante man kini sa usa ka Kristohanon? Kay ang bautismo dili lang ni basta tradisyon. Tulumanon ni nga naa sa Biblia ug si Hesus mismo ang atong ehemplo niini. Tanawa sa dihang si Juan Bautista nagduha-duha pagbautismo kang Hesus. Mura siyang nag-ingon nga, Ginoo, ikaw man unta ang angay mo bautismo nako. Pero unsa man ang tubag ni Hesus? Si Hesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon. Kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Ug siya mitugot na lang. Nindot kaayo ni nga punto mga higala, kay bisan si Hesus nga walay sala, nagpabautismo gihapon. Kung si Hesus gani nagpabautismo, unsa pa kaha kita? Unya napagyud laing higayon nga si Kristo klaro kaayo ang iyang giingon. Niadtong nakig-istorya siya kang Nicodemo. Iyang giingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo. Gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So mga higala, klaro kaayo, ang bautismo dili lang ni optional. Kabahin gyud ni siya sa pagpakita nga kita midawat ug mituo ni Hesus. Karon mga higala, naa ako'y pangutana para ninyo. Kay ang bautismo importante man gyud. Pila man di ay kaklase ang matuod nga bautismo. Kay base na amoy nadungog nga lahi-lahi og style sa pagbautismo. Pero paminawa ni, diha sa Efeso 4:5 giingon, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka pagbautismo. So klaro kayo mga higala, sa Biblia usa ra gyud ka bautismo. Pero karon, diri nata magkabantay og usa ka butang. Bisan pa nga ang Biblia nagsulti og usa ra ka bautismo. Kay ang mga Kristohanon nga iglesia karon nabahin kung unsa gyud ang sakto nga paagi. Kay naa man gud ang uban magpisik lang og tubig. Ang uban magbubo og tubig sa ulo. Unya naa pod ang uban nga motunlob gyud ang tibuok lawas sa tubig. Karon mga higala, naa na pod ko'y pangutana. Ang bautismo ba hinungdanon gyud nga lakang sa Kristohanon nga kinabuhi? Kay naa man gud uban nga moingon, pwede ra man siguro bisag dili na magpabautismo. Pero ato ning tan-awon unsay giingon sa Biblia. Basahon nato ang buhat 2:37 ngadto sa 38. Kay dinhi human nakadungog ang mga tawo sa wali, naigo gyud ilang kasing-kasing ug nangutana sila, unsa man ang among buhaton? Unya mao ni ang tubag ni Pedro, paghinulsol kamo ug magpabautismo ang matag usa kaninyo. So klaro kaayo, ang bautismo kabahin siya sa pagtubag sa tawag sa Ginoo. Unya naa pa gyud. Diha sa Marcos 16:16 giingon, ang motuo og magpabautismo maluwas. So mga higala, makita nato nga ang bautismo importante kaayo. Pero karon, na ako'y i-clarify ha. Kay base na amoy pangutana. Naay usa ka example diha sa Biblia, ang kawatan nga naghinulsol didto sa krus. Di ba siya wala na gyud nakabaton og higayon nga magpabautismo? Pero unsa man iyang gibuhat? Nihatag niya ang iyang kasing-kasing kang Kristo samtang himalakyon na siya dito sa krus. Og si Hesus mismo nagpasalig nga siya maluwas. So unsa may pasabot niya na? Wala siya nagpabautismo. Dili tungod kay dili siya ganahan, kundi tungod kay wala na gyud siya higayon. Kay sa tinuod, ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing. Diha sa Santiago 4:17 giingon, busa ang nakahibalo sa pagbuhat sa maayo ug dili niya buhaton, siya nakasala. So kung kabalutan nga kinahanglan ang bautismo ug natay higayon, kinahanglan gyud ta magpabautismo. Unya naa pa gyud lain nga isyu nga ginahisgutan sa uban. Kanang sa unang Korinto 15:29, mahitungod sa pagbautismo alang sa patay. Pero mga higala, ato ni klaruhon, dili gyud nato ang kunon nga naay lain nga tawo mahimong magbuhat sa mga katungdanan para nato. Unya kita pa ang makadawat sa dungog o kaluwasan. Kay ang kaluwasan mga higala, personal na nga desisyon. Kada usa nato kinahanglan motubag kang Kristo. Ug kung atong tun-an pag-ayo, si Pablo wala gyud magtudlo nga buhaton ni nga batasan.
Kay ang tinuod nga context o konteksto sa tibuok kapitulo ana mao ang pagkabanhaw sa mga minatay. Karon mga higala, kung ang Biblia nag-ingon nga usa ra ka bautismo og hinungdanon gyud siya, unsa man gyud ang sakto nga paagi sa pagbautismo sa Kristohanon? Ato ning tan-awon unsay giingon sa pulong sa Dios. Diha sa Colosas 2:12 giingon, og gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo, nga niini kamo usab gibanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios, nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Nindot kaayo ni nga bersikulo mga higala, kay ang bautismo dili lang basta pagtunlob sa laom nga tubig. Ang Biblia nag-ingon nga gikalubong kita uban ni Kristo o gibanhaw usab uban kaniya. Karon ato sabton ang pulong mismo. Ang bautismo gikan sa pulong Griego nga baptizo ug ang kahulugan niana mao ang pagtunlob, pagpailalom sa tubig, pagtabon sa hingpit. So, kung atong hunahunahon, kung moingon ka og lubong, unsa may buhaton ana? So tabunan man gyud na og hingpit. Dili man lubong kung gamay ra ang natabunan. Unya naa pa gyud. Kung ang bautismo simbolo sa paglubong, unsa man ang posisyon sa lawas ana? Kung ilubong ang usa ka tawo, dili man siya ilubong nga nag-atubang paingon sa ubos. Kasagaran, nag-atubang gyud na siya sa taas. Unya tabunan og hingpit. Busa mga higala, kung ang bautismo simbolo siya sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw, ang pinakaangay nga paagi sa bautismo, sumala sa Biblia mao, nga ang kandidato sa bautismo, itunlob siya sa hingpit ilalom sa tubig. Sa iyang likod, unya dad-on pagawa sa tubig, kay mauna ang klaro nga simbolo sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw. Karon mga higala, kung kabalo na ta nga ang bautismo importante ug naa gyud siya sakto nga paagi, ang sunod nga pangutana mao ni, kinsa man di ay ang angay nga pagabautismohan? Ato ning paminawon unsay giingon ni Hesus. Diha sa Mateo 28:19 ngadto sa 20 giingon, busa panglakaw kamo ug himuan yung mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. Bantayin ninyo ni mga higala. Una, giingon ni Hesus, himuan ninyong mga tinun-an. Unya, magpabautismo. Unya, magatudlo. So ang bautismo para gyud ni sa tawo nga nakasabot, natudluan, ug nahimong tinun-an. Unya, tanawa pud ni. Diha sa Buhat 2:38 giingon, pag hinulsol kamo og magpabautismo ang matag usa. So klaro kaayo, ang bautismo para sa tawo nga makahimo og paghinulsol. Unya, unsa man ang kinahanglan sa usa ka tawo nga magpabautismo? Diha sa Isaiah 55:7 giingon, ang dautan magbiya sa iyang dalan. Sa Roma 10:9 padung sa 10, kung ikaw magatuo sa imong kasing-kasing og magasugid sa imong baba. Busa mga higala atong i-summarize. Ang tawo nga maghandom sa bautismo kinahanglan una, matudluan siya. Ikaduha, mutuo siya og maghinulsol. Ikatulo, mubiya siya sa iyang daang kinabuhi sa sala. Ug karon, diri na ta makasabot sa usa ka importante nga punto. Kung mauni ang mga kinahanglanon, klaro nga ang usa ka diyuteng bata dili pa makatuman niini. Ngano man, kay ang bata dili pa man makasabot, dili pa makasabot sa pagtulun-an, makabuhat og tinuod nga paghinulsol, dili pa siya makabiya sa sala nga kinabuhi, pinaagi sa personal nga desisyon. Busa, ang pagbautismo sa diyutay nga bata, dili siya pinasikan sa Biblia. Karon mga higala, kung naglibog taon sa gyud ang sakto nga paagi sa bautismo, naatay pinakasigurado nga example, ang bautismo mismo ni Hesus. So ang pangutana, unsa man ang sugyot sa paagi sa pagbautismo ni Hesus? Paminawan ni mga higala. Diha sa Marcos 1:9 padulong sa 11, giingon diha,
Og niadtong mga adlaw miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa Galilea ug siya gibautismohan ni Juan sa suba sa Jordan. Og sa iyang paghaw-as gikan sa tubig, diha-diha nakita niya nga nabukas ang kalangitan ug sa ibabaw niya ang espiritu mikunsad nga ingog sa lampati. Og gikan sa langit miabot ang usa ka tingog nga nag-ingon, "Ikaw ang akong anak na pinalangga, kanimo may kalipay ako." Nindot kayo ni nga talan-awon mga higala. Murag makita gyud nimo ang panghitabo, pero bantayan ni nga bahin sa iyang paghaw-as gikan sa tubig. So kung si Jesus mihaw-as gikan sa tubig, ang pasabot ana naa siya sulod sa tubig. Wala siya bautismohi pinaagi sa pagpisik-pisik. Wala siya bautismohi pinaagi sa pagbubo og tubig sa ulo. Busa mga higala, klaro kaayo. Si Kristo gibautismohan sa suba sa Jordan ug siya giunlod gyud sa tubig. Kaya ang kasulatan nagaingon nga migula siya gikan sa tubig. Karon mga higala, kung si Jesus giunlod sa tubig sa iyang pagbautismo, unsa kaha ang gibuhat sa mga apostoles karon? Kay kung ang ilang bautismo lahi, dapat makita nato sa Biblia. Ato ning tan-awon ang usa ka nindot kaayo nga istorya sa buhat 8:35 ngadto sa 39. Si Felipe nakig-istorya sa eunuko ug giwali niya ang mayong balita mahitungod kang Hesus. Unya sa ilang pagpanaw, nakaabot sila og tubig ug niingon ang eunuko, "Tan-awa, ana ay tubig. Unsa pa may makulang kanako? Unsa pa may makulang sa akong pagpabautismo?" Unya niingon si Felipe, "Kung ikaw nagatuo uban sa tibok nimong kasing-kasing, mahimo." Ug ang eunuko mitubag, "Ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios." Unya mao ni ang pinakaimportante nga parte mga higala. Silang duha nanaog ngadto sa tubig ug iyang gibautismohan siya. Ug human ana, ug sa nakahaw-as na sila gikan sa tubig. So klaro kaayo mga higala, si Felipe ug ang eunuko milusad ngadto sa tubig ug mihaw-as gikan sa tubig. Ang pasabot ana, dili ni siya bautismo nga pisik-pisikan lang og tubig. Pagtunlob gyud ni. Unya na pagyud laing pamatuod. Sa Juan 3:23, si Juan Bautista nagbautismo didto kay didto daghan man ang mga tubig. Kung pagpisik ra unta, ngano man kinahanglan pa og daghan nga tubig, di ba? Busa mga higala base sa Biblia, ang paagi sa bautismo sa panahon ni Hesus ug sa mga panahon sa mga apostoles mao ang pagtunlob, pagpailalom sa tubig, unya paghaw-as pagawas sa tubig. Karon mga higala, human nato masabtan ang sakto nga paagi sa bautismo. Sunod nato nga pangutana mao ni, unsa man gyud ang kahulugan sa bautismo? Kaya ang bautismo dili lang ni basta seremonya, dili pud ni siya pang-display. Ang bautismo adunay lawom kaayo nga kahulugan sa Biblia. Paminawan ni diha sa Roma 6:3 ngadto sa 4. Giingon, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinaagi sa pagbautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa Amahan. Kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Nindot kaayo ni nga teksto mga higala, kay gitudlo niya nga ang bautismo simbolo na siya sa kamatayon, sa daang kinabuhi, simbolo sa paglubong sa sala ug daang batasan, simbolo sa pagkabanhaw kanang bag-o nga kinabuhi uban kang Kristo. So sa tinuod, kung ang usa ka tawo magpabautismo, mura siyang nag-ingon nga bibiyaan na nako ang akong daang kinabuhi. Gisalig na nako ang akong kaugalingon kang Kristo. Gusto ko magsugod og bag-ong kinabuhi.